Matag pagkaon mga kapuso atong pabusugon atong kaugalingon aron dili kita mga pasmo. Nining panahon sa pandemya ni usa ka putahe nga gipreparara sa usa sa atong kapuso viewers alang kanatong tanan katong mga hilig magluto andama na inyong mga sangkap aron pagasugdan na nato kini. Let's watch this. Sa mga gusto nga mupakita silang cooking skills o baka ilang kaugalingon nga recipe alang sa atong mga kapuso viewers, pwede kayo nga i-share ninyo, i-send sa atong FB page o i-post sa inyong kaugalingon nga FB account. Gamita palihog ang hashtag Lami Siya Express o hashtag GMA Regional TV Live.